Ako'y gisugo ni mami nimo din sa pagkuha nimo. Birthday mangud karon niya. Nya, busy kayo sila. Nagandam pa siya. Mao ako iyang gipani aron mao'y magkuha nimo. Ligo na day mo ni Mami? Medyo. Pero dili pa hingpit ang iyang pagpasaylo nako. Bad, manggod ka? Sige na. Ipaabot na nga karon ni Mami Lia nimo. Sana? Ibutang lang. Ibutang lang lang. Wa pa ka mahuman diha, dugaya uy. Dali-dali na diha. Miss Pauline? Ah. Ay, arang-arang. Humot na da. Presko na. May ato ibalik ang imong kadina ha. Sorry Miss Pauline ha. Kinahanglan ibalik na natong imong kadina. Habay ang instruction ni Dong Ramil. Dili yung kabuhian. Maaran na lang kay presko naman ka. Or nawawa ng baho. Day, hatdan ko di mag-napkin. Ha? Napkin? Abi ko ba mapdos ka? Ah. Nangila di ay ka ha? Hantod si Dong Ramil imong giilan? Maunay dili husto, Miss Pauline. Mangilad kas imong isig ka tao. Nawa sa inay taburo nimo. Sige, bubalik ko. Dadante kas gipangayo nimong napkin. Pero kinahanglan unang ibalik ko ang baat sa imong baba, ha? Sorry lang gid kaayo kredit asa ada lang baka. Sorry Miss Pauline, ha? Ako sunod ra gyud ko sa instruction. May sulti ni Dong Ramil nga kinahanglan baatan kag balik. Nya, kapuso na to imong luyo. Sorry ha. Ganyan na. Sige lang. Ay, nagkabalaka kay ako ngayon si Dong Ramil na makagawas ka na din. Di ka mausa kay di ka magugman ni amang kung maghatod pirmi ni mo pagkaon. Pag hinusol na tao Miss Pauline, pag-usab na. Sa likoy na ng kadautan, kangilan. Kay wa good intay kaayuhan kang makuha ni ana. Dili magbungag maayo ang kadautan sa tao. Di mo kamot be. Lo. Bar, Oh. Ay, may kinagawas mo. May yung pagkatuog ka ganiha sa nagilis ko sa kwarto. Ay, tuwa na sila si Carmi, si Norbert, si Ben. Unang adlaw ron sa Kalbaryo ni Carmi Mercader. Nagsugod na karon ang iyang kapildihan. Gani, gigamitan na mo sa dirty tactics. nan, ayon sa man. Mga dalata sa KTV. Na, natuog pa naman to sa Lia la. Ay, karon na akong taod-taod. Ang magpahuway sa kong kadiyot kay murag nanakit ang akong buko-buko. Gusto, dugay-dugay ang mga nagduwag madyong. Hinuon, wala pa man sila nakatuog sa atong kama. Walang usan ako bukawa. Murag-irag lang ako sa sopa. Jo, makamao ka bang mamasahe? Nganong dili? Hilot raman na ba? Lo, la. Oh. Muna ko sa ubos. Nya, okay naman ka. Wala naman kasi kami magkadadiha sa ubos. Kaya mo di ako ko eh. Kaya mo kong juice. Okay. Ha? Sige. Sige la. Okay, sige. Na, hinay na kung nalig masahe. Patulong sa sopa, murag-irag lang ko. Oh, Yan na. ganyan nga raman ta din ni Ken. Ano bang ginigawa si Crystal? Basi ikuhan lang nila. Uy, kaya imposible sad. Bago pa lang bayan ni text na ako si Leia nga. Kita yung makuha ni Crystal. Sumay ko nung tawag dyan. Uy, anak
Attendant pag Attendant? yun. Sige. Ako na lang sudlo na. Atong suwayan o pangutan ng advisor. Tara. Lo! Ayun, sorry ka ayo ha. Bawa o, mahinuwi ko sa inyong kwarto, oy. Sige na lang, bali na sa inyong kwarto. Iyanan yung kabili sa couch, da. Wala problema, Aliyah. Ipahuwain ko kadiyot diri. Ay, nagpamasahin ko kadiyot ni Lola ni mo Josie. Nanakit mo akong buko-buko. Ay, dugay may dinuwag madyong kanina. Ay, nahibaw ka na. Tiguwang ni Lolo ni mo. Di na taon makasuga ko. Dugling ko dugdugay. Bali na lang sa inyong kwarto, lo. Aron makatugag. Tarong ha. Nya, nas lola dito ay naligo. Ay, ang ani katuog. Ang ani paway. Kay taon mga akaw ng sada. Matuta sa Paradise of the Orient. Alang sa imong birthday celebration, di ba? Among birthday ni Dong Leo, lo. Oo. Mukha mo sad mauli sila si Judy, lo, nga nagkuha ni Inday Crystal. Wapa. Yan na ha. Tawagan naman ako si Judy. Okay. Ni anam day miss call si Judy, lo. Okay. Sige sa lo ha. Sige. Hala, uy. May gawas naman kuno ang bata. Nya, hain man. Time sa na. Hay, Yad. Salamat. Nanawag ka. Nadugay lagi mo, Yads. Yads. Nana diha si Cristel? Unsa, Yads? Ayaw bi akong kumidyahi, Yads. Kamu bi akong gipahapit kang Cristel sa iyong tunghaan. Di apa magani mi karon? Nagawas naman kuno ang bata. Nagsusi ko sa ilang kami si Ken, nagsusi mi sa iyang class advisor. Nagawas naman kuno si Cristel. Nay nagkuha na kuno. Noon ko. Hain man di ay si Cristel. Sige, Yads. Ayaw lang kabala ka, ha? Amo ra laging pangitaon si Cristel. Sige lang, makit-an ra lagi turon siya. Sige na, ha? Ha? Ay lang ko karatol diha, Yads. Yads, ikulbaan ba yung ko? Pangitaan taon ninyo. Yads, alam ko kabala ka diha. Sige ha, kay pangitaon na mo si Cristel. Di mi mamauli og dili na mo makit-an, ha? Sige, Yads, ha? Sige, bye. Ay, Ken. Naman. Wa man si Cristel dito. Nya, ang atong kinubusain man jud. Sige lang. Ato pangitaon na. Bahala na ni. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang